Wanted. Wanted Panday Mason Pintor. Kabalo ka ni? Kabalo ka ni? Dari na kaplayanan dari di ay. Ayo. Maayong buntag. Bang. Ayo. Uy, Brad. Masaya to Brad. Deo. Salamat kay sir ha. Anang sir kanang mo-apply na kong trabaho ba kay may nakabutang diya sa dari o Wanted Panday Mason Pintor. Mo ba? Mas maayo kay kinahanglan ako na itrabahan tiron kay kulang kay kong balay pay pintal, pay kuan pinising uban. Gi. Usam gay skill ni mo ron, Brad. Dahon ko sir, dahon ko baluan, dahon skill. Mas maayo noon. Balo ka mason. Ay simple kasi kabalo gamay. Mo ba gamay ra day? Basta kabalo yun. Balag na gamay sa kabalo. Manday. Ay kabalo gyapon gamay. Sus pila na magdugdog ka na gamay. Balo ka pintor. Ay bisa pagkara imong naong pinturan ako, sir. Gamay kabalo gyud ko gamay ana, pintur. Balo gamay. Ano pila ra sus. Nya wa ka kay gamay. Wala si Roy sa. Kung nga pwede na kang sugod, Brad. Salamat kay sir ha. Nya pila man gid ako inadlawan ana. Nadlawan nimo gamay ra pod kay inadlawan. Gamay ra pod. Oh. Basta kay nay gamay. Nay gamay. Sige sir, balik ko pa pod. Sige. Magdadako sa gamit ha. Sige sir, salamat. Dari ba yung patrabaho? Wala ako tol. Kanina yung patrabaho di ay. Ay sus kasayon ani. Kapila na ko ana sa ang gamit. Kung didata na ang gamit. Mali. Sus. Hoy, Brad, gusto mo ning trabaho na dire? Okay ka na eh? Hiwi ka man gyud. Dili man ni hiwi sir. Isad kayo. Ay sa man ay gusto mo. Nawan mo ko ano, pinising nimo nya isa ka sakong siminto, murag tunga ra ni pilit ani ba? Daghang itag ako. Abi nimo sir, kani imong pagpail lo vlog o nag-ana nagkurba. Bagak ito na finishing ani tan-aw na imo mura og kamera tan-awon. Pero bagak ini. Pulido kay ko mong trabaho sir oy. Ako kun mo manguya ko sir. Ako lang sige kog diri o. Laruhan nimo trabaho dire kay kansi na kay itong kumpanya ani. Yung balay ni dako ni gastong siminto ani daghang itag ako. Klaro ni sir. Klaro mo trabaho klaro mo ni. Mandara ni pintal sir oy. Mandara pintal ko man ani hawagan ni. Kaya madala baka nang pinta. Dala ra ni pintal lagi. Ano pa? Oy ka na sayang ako ba? Sige, laruha ginaha. Ay klaro lagi sir oy. Lagi. Hours later. Oy, Brad, mustang ko Andre, mustang trabaho Andre. So man nga. Murag mauram gyapon ni kaniha o may kausaban ni. Iya. Apay agi nga murag kinaura sa giring. Unsam ya. Ay sus sir. Ay kabala ka sir. Puno ko katuig sa abroad nya. Wa kay salig nako no sa. Salig na ko sir. Laruha bigyan na imong 10 years ng experience. Kay agi pa lang daan mura na mura pa mga pag ko ani kinder ning agihan ni. Bubot ni kayo. Kani sir. Nako sikreto ani. Ato-ato rin gini. Wala yung makadunglain ha. Nako sikreto ani. Madala rin ko tinahan sir. Tanawa, di ka magmahay ba? Nindot ka ini. Sus. Sige ugma istorya ra ta ugma ha. Tomorrow. Ayo. Ayo. Oh, sir. saman. Main kuan, main tutorya. Kung bakit akong pinto ba? Eh, mana ka trabaho? Oh, Raj Sildo. Ano si tubayin di naman na sir? Kagamay ba kasi dua nga? Ang saan tao? Dua, uy. Abi ni mo Brad. Tanaw na ko si mong agi murag gamay gyud kaayo gyud.
Sa interview lang nako nimo atong pag-apply nimo. Ingon pa nimo gamay ra kag experience ay gamay ra kag hinabaw-an mason. Maong gamay ra pud mong sildo ron. Dayon pa nimo sildo kay ingon man ka nga pulido mong agi pero kinahanglan gyud kurtina. Maong ba nimo sildo among palit kurtina. Unsa mo na sir, wa ta nagsabot nga ang uban akong sweldo, imong ipalit kurtina sir. Sa binuang po na mo sir eh. Grabe si binuang. Sabot pa ganina. Taro ka sabot atong isang adlaw ba? Nya. Kasi kulang ko to imong kurtina da sir. Ipalit to si 220, itiwasan mo ipalit to. Mo na. Ato na ko. Lalo na sabot. It's the motherfucking Eagle Double G. Hi guys, salamat kayo sa tanan nagsuporta sa Tinago Vibes. Hinaut nga padayon lang gyapon nagsuporta sa amo ah. Shout out ko ni Junji Pitulan nga nasa Butuan karon. Shout out dia. Og ni Janice Buyok nga nasa abroad. Shout out, salamat.